Mao na nga nagkainitay si Rodante Marcolita o si Tito Soto kay gusto ni Marcolita nga si Hernandez ibilin lang adto sa kustodiya sa Senado kay ang Senado may ga cite in contempt ato dili man ang PNP o dili sad ang Congress kay ni-request man kuno si Martin Romualdez ngadto ni Tito Soto nga ilang kwaon si Hernandez unya ilang i turn over ngadto sa PNP. So mayong gabi kanatong tanan ug welcome back sa atong channel ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe palihog kong subscribe mga par kay para ma-update mo sa itong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par sa hearing ganiha sa Senado nagka-initay si Senador Tito Soto o si Senador Rodante Marcolita kay tungod nga gibalhin nila ni Tito Soto si Hernandez ngadto sa kustodiya sa mga pulis ug gusto ni Senador Marcolita nga didto ra i-detain si Hernandez sa Senado kay upara na ko anong adto man i-detain ngadto sa PNP nga ang Senado may ga cite in contempt ato ni Hernandez kay himuon man to kanang witness unya karon kay ni request man si House Speaker Martin Romualdez ni request ni Senate President Tito Soto nga ilang kwaon si Hernandez kay ilang ibalhin nga to sa kustodiya sa mga pulis nga to sa PNP kay ngano kayo anhagod sa Senado i-detain si Hernandez. Lisod sila og kunang briefing ni Hernandez kay mahalataan man sila mas maayo siguro tong adto ngadto sa PNP kay kibaw man ta mga par nga ang PNP lahaman. So posible nga ug adto na si Hernandez ngadto sa kustodiya sa PNP dali ra kayo nila nga ilang hunghungan wala ta kibaw mga par nga usay plano nila kay nganong ilamang kwaon si Hernandez ngadto sa kustodiya sa Senado nga ang cite in contempt ato ang Senado man nganong kwaon man sa Kamara nganong kwaon man sa mga congressman nganong adto man nila ibutang ato sa PNP. So halata kayo mga par nga ilang gilikay si Hernandez kay basin o kanang mukanta pagyunig maayo basin o kanang daghan pagyud kayo ang gustong ikuan ani itugan. Mao na nga nagkainitay si Rodante Marcolita o si Tito Soto kay gusto ni Marcolita nga si Hernandez ibilin lang adto sa kustodiya sa Senado kay ang Senado may ga cite in contempt ato dili man ang PNP o dili sad ang Congress kay ni request man kuno si Martin Romualdez ngadto ni Tito Soto nga ilang kwaon si Hernandez unya ilang i turn over ngadto sa PNP. So para lang nako mga par dili na mistil nga kwaon pa sa Congress si Hernandez kay naaman to sa kustodiya sa Senado. Ang Senado may ga cite in contempt ato nganong mangialaman ang Kamara nganong mangialaman ang mga congressman nga ang Senado may ga cite in contempt ato mo nang magduda hinuon maayo ang mga katawhan nga basin og naa pagyoy lain ni nga itugan unya hadlok sila nga itugan mo nang ilang gusto nila kwaon si Hernandez ilang ibutang ato sa PNP kay kibaw bita ang PNP maparilaha. So dali ra kayo nila nga makuot si
Hernandez ngadto. Dali ra kayo nila nga ma-briefing kay ug ato gud sa Senado medyo maglisod sila ngadto kay mahalataan man sila nga nganong ilang giadto si Hernandez nga wala man sila jurisdiction nga to sa Senado kay ang Senado may ga cite in contempt. Sa ako alang ni nga opinion mga par, so halata naman gud kaayo ang ilahang mga plano gud, halata na jud kaayo nga nganong gusto nilang ilisan si Chis Escudero, kunya gipulay nila si Tito Soto. Muna nga di gyud malikayan sa mga taong bayan nga maka-question yun nganong ilamang kwaon si Hernandez, nganong ilamang ibalhin nga dili man sila moiga cite in contempt ang Senado man. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa ko ang mga viewers nga wala pa nakasubscribe. Palihog og subscribe nga par kay para ma-update mo sa itong mga i-upload nga mga video reaction.